Mayong hapon sa tanan, mayong udto. Ay, muto po. Muto. So sa karon nalata diri sa to ang oras para pilian mo kung kinsa man tong masala sa pag-awit. So akong may I call your name, please raise your hand. Kinsa si Gibhart? Ako yun. Thank you Gibhart, and to be followed. Sino si Jimmy? Sir, ako na eh. Thank you, and sino si Grace? Grace? Present, sir. Katawa pa. Kasi makatawa ko niya ni perform ni mo dali, tarong-tarong ha. Ashley. Wala namang guru line, sir, no? Di, malamang ako, gyud. Okay, so ipakita na ninyo yung mga nindot nga batasan karon pa lang. Tanaw na to niya kung unsay kuan. So atong basihan diri ha kanang mulapas sa kuan o dili kontrolado ang tingog mapamilyar man gud nako kay na ako'y monitoring voices diri. Ang inyong mga tingog masala diha pag mo below 75% na automatic gong or natay mga kakulian gamay kaning kamuti lang gyud ninyo nga dili mo bawog inyong tingog. So I hope nga ginalaasahan ako ginalaong man ako nga wala gyud mapilier ninyo ron kay karong January 29 sa SM Davao ta kauban nato sila Liza Soberano, Enrique Hill, and Ma Salvador. So available na to ang atong ticket nationwide na showing na sa GMA Network. So please lang so kalamay tingnan ninyo. So bring your own baon ha. Ingnan yung mga may mga magpapabasin wala ka mo nga wadili lang mo manangid. So kinahanglan yun nga na ay parent consent. So kinsay mo na Gibhart. Okay, si Gibhart, itong una ko paminaw sa iwan. So, ang kining programahan, no, audition sa mga yabagon. So, I hope na dili mo mabilong ang mga yabagon. Nagtuo o naglaon ko nga mga nindot yun mo tigog. So, atong una kawag si Gibhart, no, kasi may pinakauna din nga contestant. So, Gibhart. Yes, sir. Gibhart, padoon din, no? Ilan edad ni Gibhart? 12. 12 anyos, no? So, untay kantahon na to, sir? One, sir. I'm begging you. Itong wani, mo na? Mo na siya. Okay, so, sige, it's your time. Good luck to your presentation. Okay, tagaan na to og kusog nga palakpak si Gibhart, guys. DJ, pag-play sa music, please. Yeah! Thank you so much, no? Oops! Gibhart, kung madunggan ni mo ning music is automatic kick out ka. Ay, wala na pag-asa, sir? Wala na kaniyo. Okay, usman ako. Yes, sir. I got you, baby. Automatic ka, wala. Audition sa mga yabagon dapat dili sa yabagon. Yes, sir. Palingkamutan ako, sir, nga dili ko may yabag. DJ, please. DJ, play the music. Yes. I'm begging you. Yeah, yeah. I'm begging you. Yeah, yeah. La, la, la. Begging you. And now how I'm baby. Darling, let's go. Walk away. Begging. Wala ka. I'm wagging you. Yeah, yeah. Da, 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 da. I'm begging you. DJ, mag-ipas ako sa panel mo. Wala kayo. Murag ni Gara na ka. Lahi ko kayo sa akin sunod. Layo na yung kayo. Wala na, sir? Pasay na ako. Kayo mo. Paano? Okay ka? Hindi. Paano kayo? Basag na kayo sa kwan. Tulugod ka. Huwag na ito ganyan. Hindi ko kwan. Waka ka kaning singas ko. 1, 2, 3. Murag lahi na sa paminaw. So maybe more practice pa, Gibhart. So dili sa ingon nga gi-down di ka.
is to be motivate your pan nga ano pa ka is not dili ni kapakyasan o dili pod ni ka pandolan ni kuan siya kaning sa ni Stepping stone sir. ning kumbaga challenge Challenge. to improve sa imo pang mga gipang taguang talent. Okay, that was Give Heart Eating. So, thank you kayong so much. O unya taw-taw madawat imong imong bahin sa bahinonon nato dire. Ug karon walay lain no ang atuang ikaduhang contestant. Usa kini ka ulitaw lumulupyo sa Malopo, Bansalan, Davao del Sur. Diin gipanganak ni adtong November 1 kalag-kalag no. So walay lain atong gitawagan og sugat sa masiyang palakpak Jimmy Pansakala Ayop. Others Jimmy atong sugatan sa isang palakpak. Unsay katahon ni Jimmy? Ang kataon na ko pinaka ang nasa langit bitaw. Ay, nasa langit. Bilog na naman ang buwan. Bilog na naman ng bang. So, congrats, Jimmy, no? I hope na ma-achieve ni mo ning opportunity sa mga kinabuhi. So, let's get on. So, Jimmy, kung sa kalayo mo. So, ladies and gentlemen. Low. Sound check. Low. DJ, please. Hey. Low. Sound check. Right. DJ, please, kuhan niya. DJ! DJ! Tinog. Bilog na naman ang buwan. Ilabas yun na ang kalokohan. Huwag yun nang bibigilin pa. Bisa. Ano na ba? Ako may kanta, sir? Dili, di man nagkatawaanan diri. Ano pag sige magkakatawa? Katawanan na ini diri! Sige. Pwede take to, sir? Sige, take to. Sige. Sige. DJ. Bilog na naman ang mundo. Ilabas niya ang kalokohan. Huwag niyo nang bibigilin pa. Ano ba siya medyo kagkatawa? Apil pa kag-contest siya na kagkatawa? Hindi ka naman shooting yung ba? Lingkod, next. Next, lingkod. Sa klase nga.